Arita kay Idol Bay. Ano niyang possibilities kay Idol Bay. Naon kasi ka-offer nila diri. Nagkala po diri mga foreigners sila, mga Asians or locals and some Europeans. Kani diretso na po si Carbon, kung diretso ka diya, Carbon na siya. Mo diri ang senior citizens parking kanang pink nga lights mo na ang City Hall. Nakaya po sa Quezon Boulevard ang Puso Village kay Idol Bay. Napo diri ang Island Souvenirs. So diri kay Idol Bay. Say ka-offer diri. I think dagan na tao diri ng mga kay Idol Bay. As of now, gabi na po diri mga 6:30. 6:10 eh. So diri mo ni entrance ya. So alik diri na ibanda po diri na fountain diri. Ako na kung kita offer diri kay Idol Bay. Safety po diri na guard po diri. So na po isang foreigners. So mo na diri alik diri kay hayag pa. Ako na diri kasi ka offer nila mga kay Idol Bay. So mo nilang lechon. Thank you, sir. Auto price niya na ko. Gusto kay lechon diri kay Idol Bay. Mo di price sa lechon nila. Pit all you can ba siya, sir? Pit all you can? Dili na. Okay. Apa yang lechon sir? Later, sir. Balik lang ako. Daga kayo ng lechon diri kay Dubai. Nga po, unlimited lechon 299 diri. Diri sa Kwan. Marantinas. No limit sir. No limit. Okay, kayo. Sige, sir. Balik lang ako. 299 na sir, no? Unlimited, no? Sige, ato na i-promote. So, visit diri sa Quarantinas. So, all my followers from America and Canada, Australia. Visit this place, guys. So, you can eat a lot of lechon, the good taste of lechon. So, this is 299 for unlimited. Nah. Kalan ni lechon. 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 Ika na kayo diri ng haon, mga Idol Bay. The famous lechon. Okay, ika na kayo diri. Napo diri lechon, no? Diri, puro lechon diri. This nga area is lechon ni siya kay Idol Bay. Lechon. Lechon na po. Unlimited yapon ni sir. Okay, 298 no? Oh, 298 unlimited mga ka-Idol Bay. Visit diri sa the best lechon in Cebu. Later. Salamat ha. Ato ni promote kay para daghan ba. So bisita mo diri sa Kwan Puso Village. Timan ini yung kwalo. Lami kini. Masa may kalain na sa yung lechon. Ma'am. Masa may diferensya sa among the Kwan. Masa may diferensya niya. Ikaw siya, masa page mo sir? karon balik ko ako Kwan. Masa diferensya sa yung lechon, sir? Asya lang. Masa may diferensya? Lechon sir. Ape, ya barato. Okay. Sige, ato i-promote ha. Aray na mo dire sa Kwan, barato ni siya din. 3 pieces oh. Napay soft drinks. Sa pagani. Sige, thank you, miss ha. Balik lang ko, ma'am. Oo na po yung lechon dire. Unlimited to. 299 with mga kapuso and 1 drink siya. So, dagkang kayo bay dire. Lechon kini dire. Okay, kini mga lechon dire. So, tuyok sa ta dire kay Turbay para kung ano yung sitwasyon karon. Gusto mong barbecue na dire mga seafoods ka dyan. Oh, lechon na po. Na lechon dire kay Turbay. 1 kilo, 1 kilo niya. Sir, may gabi niya, sir. Ato yung vlog, sir, ha? Promote na to. Anas lechon. From Talisay ni sir, no? Talisay. Oo. Usani sa mga laming lechon sa Talisay, Anas. Okay. Oh, tani po, lamig po kayo ni. Hi sir, good Oy, evening. good evening.
Dirita sa, shout out po Bliss Grill. Kung dito, kini dirita lamba. Nana tayo barato na Nabili, panga pa barbecue. gito. Scallops. Scallops, lambay. Squid. Bangus. Usok na lang kuwang. Ano mo? Kan kay diri kay Dulbay, magusog ka diri. Sus ka daghan pagkaon diri kay Dulbay. Uy, kadaghan pagkaon. Sige ma'am, atoy vlog mama para magusog pa. Oh, balik ko mama. Ako sa tuyok. Thank you ma'am. So, another dre, another. Para mo mo, pili lang mo. Iko na to si Madam kay balik ra bata diri. Lama, apin may sa vlog sa atin. Ako apil ma'am. Oh. Sa pizza na, sir. Balik ako mama. Sige. Mo rounds ako para Sige, fun. para ma-viral sa atin. Sige. Nakapagay diri oh. Tanggap si okay, bye. Scallops oh. Sakan scallops. Oh, eh. May dahil. Dagan na stock dito. Tilate. Kami Kurang din lang. 250. Kurang din sir. oy, ang dagang ipagka mo seafoods po diri. Ano ma'am, doon lang pangato din ma'am. Pili lang. So tuyok ta kay Dulbay. So awan pa dato rin sa iyo. Sabay mo offer diri sa ila diri no. Diri dapita nga area sa Sizzling diri. Sizzling barbecue. Too much my friend. Too much food here. So mo na yung sitwasyon diri every one. So every gabi again mga 6 o'clock pataas. Daghan ni kay diri tuslubwa, Lois tuslubwa, daghan kini diri. Oh, tuslubwa ta. Tuslubwa. Lois number 1 tuslubwa. Yes, the training Sa and Puso the Village. verbal. Oo, bisita po diri. Sige. Yes, sir. Salamat sir. Thank you, sir. Thank you. Oh, tuslubwa. Oh, yan, tuslubwa. Napon diri. Sige sir, ato ni promote. Yan, tuslubwa. Ari mo diri guys ha, sa Puso Village. Herbal, tuslubwa. Yan kay diri. Daghan na pagkaon diri bay. Karon asog daw daghan na mga tao diri nagpakwa ng mga seafood sa kaidol bay. O kadyon seafood kadyon. Daghan kayo diri pagkaon. Daghan na tao diri music. Ang kulang na notice rin. Perting dita. Edit yung mga kaidol bay kaso si Aligre po siya malikaw po ka ba na may mga industrial manus like ani. Narap po siya. Charon po, tapos yung Charon diri mga idol ba oh, daghan ng tao diri, crowded na kayo. Dagan seafood diri. Dagan ng tao. Ano niya ang dining area nila diri. Tapos diri yung mga kuha nila. Na diri yung mga drinks nila mga ka-idol ba, mga milk tea, shake, mga saan yung mga drinks diri. Daghan kayo diri mga drinks diri. So mao nilang dining area diri mga ka-idol ba. Asap na puno, nag-view kayo ni Derek. Mga drinks ng area din. Mga shake po rin, na po rin mga shake area. Mga diri mga ka-idol bay ang kuhan diri. Asap na crowded lagi siya, daghan lagi daw mga ka-idol bay. So, padayon sa mga ka-idol bay. Drinks po, drinks. Actually, mga niya ang stage nila direct. Every Saturday, I think karon taon siguro na mga kanta-kanta direct. So, mga niya ang crowd nila direct. Oh, dining area nila direct mga ka-idol bay. Nagkakaroon ka dito direct ka-idol bay. Wow, so daw
mga locals pa ako nakita dito pipila ka mga Asians. As of now mga ka-idol bay, mga locals pa ako nakita diri, wala pa ko nakita mga European, mga kuan na mga Asian stories na diri ko. So muni ay lang kuan dining food diri. Then sa center ani niya mo niya ang stage na imong kanta niya ka-idol bay. I think karon taon siguro or ugba. Ya po dining area po diya. Na po diri ang fountain. Pare sa Tagaytay bay. On the track, got 'em asking who is this. Think a nigga running back. I get clear, call it quit. Woodrow Wilson on the bill. Goddamn it, honey, go straight. Bad boy, got air car, running laps. Na diri ang mga drinks area diri. Money, I'm just tryna go legit. I'm just tryna go legit. Diri nga area po dapat mga bakante diri. I think po the dry goods area diri. Go legit. Back to back, making Ano plays, yung mga throwing bakante nga fits. area diri. So napag-isa diri. O diri po noon ni ang washing area nila diri, mahinaw ka na diri. I think I don't know asang CR diri. Na diri ang CR. So na diri ang CR no sa O diri po di ay na po yung billiard diri. Na diri ang CR sa country sa mga laki. Mo yung billiard po diri. Na po diri ang billiard ng mga kaidol. Bila ka kayo mabalang kaidol ba nara jam pero billiaran po. So dahil lang. So kanila ta kaidol ba yan? Isu lang ta. In my bag with it. Can you handle So it? diri ta kaidol They ba. be trying to stop my moves, but I'm too slippery. I look up and I look down and I see only me. Look at me ballin', look at me ballin'. I shoot my shot and it go when you know So I it's think ballin'. maura ni kaidol ba atong kwan din. Please subscribe siya. Una po di extension nga dining diri sa Luyok. So man ang extension Look at dining me diri. ballin', look at me ballin'. Sila na mapala ka writing or sa Saturday and Friday. Karon pag daghan ay tao diri. And during Saturday also, I gave my number to crowded na gid diri and dili ka kita diri kwan kanang pakante kay ba. Asub na medyo manageable pa. Kaya pa siya mga kaidol bay. Pero every Saturday and Sunday diri crowded kita diri. So man yung extension niya diri. So this is it the kwan Puso Village. So mo ni diri mga kaidol bay na ato i sorry diri kaidol bay yung sa mga kuan nila diri. I shoot my shot and it go when you know it's flawless. Look at me ballin', look at me ballin'. I gave my Kaya number mga tao diri kaidol bay. Look at me ballin', look at me ballin'. Ako diri pungko-pungko. It go when you know it's flawless. Pungko diri nga sakit. Daan na diri nagkapog mga pungko kaidol bay. So mas diri mo ka diri mga pungko diri nga area. Back to back, making plays, throwing fits. Ano yung mga On the court, gotta see. On the track, got 'em asking who is this. fluffy wings. Hi Okay. guys! Welcome to Puso Village! Welcome ma'am. So padayon sa resaunahan. Boy, got air So car. man yung kusugwa diri nga famous diri sa Subo. I need that money, I'm just Katagkang ikag-rise ni mga kaidol bay. Shades diri, you know. So mao ni kaidol bay. So degree kay diri mo kaon kaidol bay. got air car. I'm just tryna go Homes diri na diri mga kusugwa pungko-pungko. plays, throwing fits. Okay. So Look at me ballin', dayon na diri kaidol bay. I shoot my shot and it go when you know it's flawless. Look at me ballin', Mao na ni diri ang kinatibuk ang kwan. gave my number to the Okay back. kaidol bay.